mo na ibot pasabot sa Ginoo. Mo bitaw na nga ang gingon sa Ginoo, bulahan ang nagatukaw ug nagabantay sa iyang sinina aron di siya maglakaw nga hubok ug madayag ang ulaw kayo. Wabot ang panahon nga maulaw ra ta kung di ta madala. Anak kag pastor, anak kag asawa kag pastor. Unsay tawag na? Asawa ka sa pastor. Labi na reverend, labi na nga bishop, labi na mga usa pa na sacerdote. Unya di ay pag-abot sa takna, wa di kay labot. Mao bitaw nang giingon diha nga mga reprobate, mga disqualified ganuman, mga disobedience man. Mo nang bantayanan nato, mo na yang giingon, naked ang labas. Mo bitaw nang magbantay ta aron dili ta magalakaw nga hubog. Kanang bot pasabot pa Kristiyano. Ako nadlok man ko Lord, kung ang ako pagka-pastor man pag-abot nimo, di ko maluwas, may padili na lang ko nimo gamiton. Abi no, gipray man ginako na sa Ginoo, mo bitaw nang ganahan ko mo wali kay ngano man. Ang Ginoo naghatag kana kog kagana. Murag di naman galing ko halos musulti og dili ulong. Bisan sa trabahoan kay mao man nagingon sa Biblia. Ang ilanan daw kuno sa usa ka magwawali gina siya nga ang pulong sa Ginoo mahimong apple of his eyes, di ba? Gihimong necklace sa iyang liog ba kanang word of God. Kanya kung matulog siya magwali, kung maglingkod siya magwali, kung maglakaw siya magwali. O man kung asa kumuad ko sa tinuod lang magwali man gyud ko sa trabahoan. Ginawalihan ako ng mga kauban ako kanang tininuod nga wali. Pero kanang ubang pastor, mo trabaho asa magwali. Pero ako muwali gyud kay ngano man. Murag di ko kaako nga diin. Nakaibalo ko sa pulo sa Ginoo nya wa na ko nasulti ninyo. Mo na nga muwali gyud ko ninyo. Kay base unyag mahubo lang di ko. Pero dako ko pagsalig ang Ginoo nagatay kanamo. Nako ko robe of righteousness, garment of praise. Ang Isaiah chapter 61 mao man gud ni sa verse 10. I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God. For He hath clothed me with a garment of salvation. He hath covered me with a robe of righteousness. As a bridegroom decketh himself with ornament, and as a bride adorneth herself with her jewels. Muna ang mga Kristiyanong nga nidawat sa Ginoo. Dili na kay ingong ikaw Kristiyanong ka nga wala kay garment, wala kay robe. Naara nimo kung wala nimo isuot na mao bitaw nang pag-watchful. Magbantay ta kay ngano man basi kini atong garment ba wala day ta kasuot og garment. Ang tanan mga nag-ila sa Ginoo ingon ni Isaiah, dako na siya kalipay kay ngano man ang imong kalag kuno maglipay dia sa Ginoo kay ngano man gisininaan ka sa garment of salvation. Kung bagat na gisultihan ka kung unsaon nga maluwas ka, wanang isuot yun na nimong salvation. Nga kanang ikaw nga Kristohanon, nagyud kay kaluwasan. Mutuo ba muna na mo'y kaluwasan? Kanang tao nga mutuo naay kaluwasan siya, mo nang naay sinina. Pero kung ang tao lang nga lingon, luwason man gyud ta. Kaya nagpabautismo mo ko, nagtuo ko, nagsimba ko. Kunya kung waka di ay nagkinabuhi anang gitawag o ganang kinipulong sa Ginoo sinina ra ba ni kay robe mo ni of righteousness kanang pagbuhat og matarong mo bitaw nang kining righteousness pangayoon po ni sa Ginoo ingon ni David. Lead me to the way of righteousness. Kay nga naman, kanang righteousness, pangitaon na, wala niyo si Jesus Christ, seek first the kingdom and His righteousness. Kaya righteousness, wala nagi hatag lang nga to sa tao, dayon pinaagi pagbasa. Kay nga naman, ang mga Hudiyo, gitawag, o nagbuhat sila righteous para sa ila, pero para sa Ginoo, unrighteousness, kay nga naman, wa man nila gipalo ang mga will of God. Wanang gitawag sila unrighteousness, they do their own. Manang gingon unrighteousness. Ilaha ramang gusto. Mao pud na kanang gusto sa mga pastor nga mo nimo na. Unrighteousness na. Pero kung makaplagan nimo ang righteous, kanang gisulti dinhi nga as gitawag og cloth nga imo ginang gisuot, nagbuhat yung kag righteousness sa Ginoo, kanang tama ba?
kanang sakto gyud nga unsay atong baton diri sulod simbahan. Ang number 1 nga atong baton sulod simbahan kay adlaw man ni sa Ginoo, keep it Sabbath holy. Bantayan gini mo ng adlaw sa Ginoo balaan, mo nang mangayog gyud kag pasaylo, muani ka dinhi. Ayaw gyud ingon nga dindi ka kapangay pasaylo, muani ka lang diri. Yung usaw mao nimo pagpangayo pasaylo. So pagkibalo nimo nga pasaylo man ka sa Ginoo be. Nakabasa ba mo sa Bible nga di nga kagipasaylo ka sa Ginoo? Siguro kung di siguro musuti ang usa ka pastor ana nga wa ka sabot di gyud ka kaingon nga di gipasaylo mo ko sa Ginoo. Usay giingon sa prayer ni Jesus Christ nga gitudlo niya kung magampo mo sa katapusan ingon pa niya, forgive us our sin as we forgive us their sin. Pasaylo mo ka sa Ginoo kung wa ka kapasaylo sa ilaha. Mao na pasaylo ako sa sila. Kanya kayo sa man ako pasaylo kaaway ko na siya. O love your enemy. Makalusot na ba ka na sa Ginoo? Ikaw paas ka, kasi kaaway ni mo siya. Mabito na sa tinuod lang, sultiyan tamo. Ang ako agyong pagtanaw inipulo sa Ginoo, dili kita takos. Kung wa ka kadungog gini, di gyud may mo manong magkaingon lang gyud ka, mura kag nagmata og buntag ba. Kung bagat pa ba natulog ka ba? Sa panahon sa Ginoo. Mano yang gingon nga kita adunay garment of salvation, robe of righteousness. Nga naman kay bridegroom anta, unsa man ang bridegroom? Babae no? Lalaki. Dikit himself an ornament, and as a bride adorneth herself with her jewels. Kanang bridegroom mo nang giingon as a bridegroom, kanang usa ka ang ato ang bride si Jesus Christ man naamang ko'y kasal. Ari kanang kaslon ba no? Babae ta, siya ang lalaki. Husband, mo nang giingon ato ning laro na. Kanang bridegroom mo na ang Ginoo. Kita ang bride girl. Mga bride ta. Kanang bot pasabot niya nag suota og robe of righteousness as a bride. Ang ato ang bride manggod groom si Jesus Christ righteous manggod. Mo bitan ang giingon niya dikit himself with matud pa niya ornament kanang mga dayan-dayan sa iyahang kinabuhi ba kanang pagwapuon, mag-Amerikano, magbarong ano ba sa klaseng mga sinina sa mga lalaki ana nag-adorn po na siya kanang ornament matud pa niya and as a bride adorneth herself pod kanang ang bride pod kita kuno daw kuno pangasaw ni Kristo kinahanglan magsuot pod ta og jewels. Ang saybot pasabot niya kanang jewels kanang righteousness pod kay siya gag mao na ang ato ang pangasaw unon waabot ang Ginoo mga sawa man siya sa tuwa kay gibitrod man gyud niya kanang tanan mga gusto gyud sa Ginoo mo na sa ara na sa Ginoo mo na kung ingon pa ni Apostol Pablo kung dili ba ka kasabot anang betrothed ka sa Ginoo betrothed ka sa Ginoo kanang di sa ara na ka ba kanang betrothed kanang doon na mo engagement ba tanan Kristohanon doon na engagement sa Ginoo engagement pa lang kay basi diay kay bisa pa sa altar sa kaminyoon kung doon ay mubabag mabitan ng mga pari mga pastor mingon kinsa may mubabag ining kasal karon tas kamot kung way mubabag yung kay si Satanas kusog na mubabag mo bitan ang bantayanan gyud nato na kanang mo nang gingon moabot ang panahon nga kita manggod pangasawon manggod ta sa atong Ginoo nga si Jesucristo ba kay muani na siya diri pangasawa gyud niya dili na pwede dili mangasawa siya ang pag-ani niya dinhi mo bitan ang naay marriage of the lamb puhon kay ngano man pag-ani ni Jesus Christ pangasawon gyud ka dayon unya mingong kalaki man ko himuon ka magbandulunda pangutana daw ang manulunda babae na laki na o babae
Wala kabaloy. Nagabot dito mo nang giingon din niya. God will make a plain. Tanan ba i-plain na niya kung sa imong wa nasabtan ay ipasabot na sa imo. Kay nga naman secret pa man good na good mo nang giingon sa Deuteronomy 28:28. Secret things belong to God. Kanang mga sikreto mga butang bilong lang sa Ginoo. What is rebel? Mo na ato kung unsay gipadayag diri mo ra ni ato basta ang Ginoo makigminyo nato. Mo na nga diyon dunay awit sa ka pariner diri gusto gyud ko ato kay nga naman nasabta man gyud ako to. We wanna marry you Lord. I wanna marry you Lord. But nawala na gyud to. Anong nawa ko ito? Ito pinakagusto na ko. Kini mga butang Ginoo nga gusto sa Ginoo nga di padayag. Mahanaw ba? No? Ang Ark of the Covenant, mahanaw man to. Ang stick ni Juan, ni Moses, nahanaw po to. Wala na to sa museum. Ang mga gamit ni Solomon nga gipangbuhat niya, kay siya may nagbuhat ng mga gamit sa simbahan. Nangawala ra to. Nagbuhat na rin mga tao rin bago nga mauni. Sige, gingon, nangawala ra to. Wag yun na ibaw. Kaya nga naman, ang Ginoo rin ibaw na. Ibaw rin na to na asa. Mao na ang garment is salvation. Kanang atong salvation, sinina na nato. Kumutuo mo, maluwasay mo. Suotag yun na ninyo. Nga matod pa niya, what we watch, unsa man ato ang tukawon. Tanang garment of salvation, ug kanang robe of righteousness. Mo na ato ang cloth isinina na ingon pa sa Revelation chapter 19 verse 7 and 8 and 9. Ingon pa niya sa verse 7 sa Revelation 19. For the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. O kita, asawa ta, himuot na niyang ready. Morning na ipulong sa Ginoo, morning mo ready na to. Muandam na to. Mo na iyang gusto gayod nga ang marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. Himuon yun niya ng iyang asawa o panasawa nun. Nga andam ka, manang tagaan ka swata. Atong una, ang lalaki gyud mo gasto sa kasal tanan. Karon tunga na kay usay kung makatiming kag lalaki nga walay kwarta tungaon yun na kay gumigugmagol ka tungaon. Pero ka ang Ginoo dili ka mutunga, siya gyud magandam nimo sa imong suoton sa tanan mo ni. Nga naman sa verse 8, here was granted, gigrant yun na sa iya that she should be arrayed, nga kinahanglan yun magsuot ka in fine linen, clean and white. For the fine linen is the righteousness of the saints. O tanawa. Ang atong isuot, righteousness good. Anong righteousness nga, clean and white, puti, gayon ug limpyo. Muna ang mga righteousness sa mga balaan. Kung nagbuhat kag righteous, balaan ka. O bitaw na kinatong gibuhat, righteousness ni. Nang nagtudlo ko ninyo, what is right, kung muanhi ka dinhi. Ang tinuod yun nga muanhi ka dinhi, naghalad ka sa imong paggalingon sa Ginoo. Kay iya ka sa Ginoo, nganong naghalad man kabi? Tungod kay imong giila nga ang Ginoo mao naghatag nimo. Nganong nagpasalamat ka? Tungod kay ang Ginoo gayud mao nagbuot anang tanan. Ug nganong nagdaig man ka? Kay ang Ginoo mao may nagtudlo nimo nga mao ni mo buhaton na o magtanong ka, ya pag magbunga ganin ang tinanom o pasalamati ang nagsugo sa imong tag-iyaan na mo ni buot pasabot ya sa Bible. Wala ang righteousness. Sa verse 9, and he said unto me, ug siya mingon kanako, matud pa ni John D. Beloved, right, isulat ni, blessed are the which are called into the marriage supper of the Lamb. And he said unto me, these are the true sayings of God. Mo ni tinuod yun sulti sa Ginoo. Mo nang magbantay na lang yun ta nga diin kinatong sinina ba magpabilin basig maglakaw ta nga hubo sa ulay, ubuleta. Uban ko ninyo, ya ako ganin, hadlok ako ko, basig gubo ko, mo bitaw na ang prayer na ko, Lord, kung mahimo lang, aron di lang yung kumatawag og blasphemer, nga mablasphemous na ako na imong ngalan, kay kuya ra ba ng blasphemous sa ngalan sa Ginoo, dili mapasaylo, okay lang ng pasipad-anin mo mga tao, pero dili na okay yun, maka-blaspheme kag mga tao, mga reverend, mga pastor, mapasaylo pa ka, pero kanang pulong sa Ginoo, i-blaspheme daw na.
dili gyud ka mapasaylo sa Ginoo. Kaya nga naman, muna kong giingon sa inyo, tinuod ang Ginoo. Morning truth sayings. Ingon pa ni John D. Beloved, nga matod pa niya bulahan ang tinawag ngadto sa pagkasal sa Kordero, marriage supper of the Lamb, and he said, and tumigningon siya, nako, these are the true saying. Muna ningon siya, right, isulat ni. Kay mao ni ang tinuod gayod, mabulahan tong mga tao gitawag sa marriage of the Lamb. Muna, ang tanan Kristohanon gitawag unta na. Ang problema lang, kung wa nagbantay nga diin, wala na din sila sinina. Nanumdum mo sa parable ni Jesus Christ sa kingdom, about kingdom, nga ang hari daw kuno nag-andam og kasal sa iyong anak, nang-invite siya, tangan, nag-invite siya, nibalibad ang uban, adto sa mga dalan, nibalibad. Ang nangapel, ang mga bakol, ang mga piang, ay, siyempre, ang muduol sa Ginoo kanang naamay mga balatian ay masakit. Unya dunay ni apil dito nga wa siya nagpakabana nga kadtong marriage kasal to. Mao tong giingnan niya dito sa Matthew chapter 22 verse 12. Friend, how comes thou in either not having a wedding garment? And he was speechless. Ingon niya, nakit-an sa usa ka hari ba nga tanaw niya, uy, friend, tao niya ani makadini, giyon sa man yung pagani dini, nga wa man ka nagpabaksin, wa ka nagsuot og garment. Unya nakaingon bitong kuan, tao, wa sa katingog. Siguro may to, naa pa di ay garment ining invitation. Siguro kung ikaw gisultihan, mubagulbul ka, wa man gud siya nasultihan nga naay garment. Speechless ya. Mo kanang abin mo kanang mga speechless gani. Wala na mawalihi. Wa masultihan ba nga dunay marriage of the Lamb. Wa na masulti nga what mingon ka nga wa man ligi ko kauban. Wa man ka nagbantay. Ngano wa makakabantay? Wa pud kasultihi. Mo na ang gingon sa Matthew chapter 21 verse 12. Kanang wa masultihan, mga speechless na, kato siya, wa magod siya nasultihan nga, marriage of the Lamb, dito, o marriage of, kanang sa iyang anak, umanang speechless siya nga, naaday na, wa lang siya ningon, naaday na, kaya wa man day siya gingan nga, kuhaan man day ni, wa man po ningon, isuot na ninyong kaswalan, o kanang isuot na ninyo, mga gown, mga kuhaan, pagsinina sa universe, mga pageant, muna yung gingunta. Muna nga, speechless siya. Niya ang uban, nagmurmur. Sa Matthew chapter 7, verse 23, nagmurmur mga tao. Memorize mo ng Matthew 7:23. Dili ang tanan nagatawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi katulamang nagatuman sa kabubuton sa amahan. Niya, sa verse 22, ningon dayon siya, di ba Ginoo nagwali mi? Di ba Ginoo nagingilin mi mga yawa? Di ba Ginoo nagaampo mi mga masakiton? Pag-abot sa 23, ingon dayon si ang Ginoo si Jesus Christ. Pahawa mo kay wag gyud ko kailan ninyo magbubuhat og daotan. Dali ba ka magwali nagprophecy wa gyud na ilhan sa Ginoo? Kay nga naman bisa pag magwali ka kung wa kay robe of righteousness. Wala yang gingon din gumurmur yun ka. Mo to nagmurmur sila. Di ba Ginoo mo ni mo na nagmurmur kay nga naman kabalugod sila. Ya kay wa man suota, murmur ang labas. Mo bitaw ng lisod ng magmurmur nga nahibalo na mo. Kini kasagaran ra bang nahibalo na kani mga bride magmurmur man eh. Mo bitaw nang ngako ang mga gitawag ug kanang mga pangwalihan basta makabalo po na siya, murmur po na sila. Kabalo man ko bi, mao man murmur po sila. Mo na yang gingon sa 1 Corinthians 1 Corinthians chapter 10. Verse 9 to 13. Ingon ni Apostol Pablo sa Corinthians chapter 10. 1 Corinthians verse 9 to 13. Neither let us tempt Christ. Ayaw gid ninyo tintala si Kristo sulay. As some of them also tempted. Sama sa uban nga gisulayan niya. And were destroyed of serpent.
og sila nangalaglag sa mga bitin pamaak. Sa verse 10, neither murmur ye, as some of them also murmured. Ug ayaw mo pagbagulbol kung sa may giwali o gisulti diri. And were destroyed of the destroyer. Nangalaglag sila sa mga tiglaglag. Verse 11, now all these things happened unto them for an ensample, and they are written for our admonition, upon whom the end of the world are come. Kani maong butanga mahitabo gyud ni, ingon nga sample sa tua. Nga matod pa mao kani ang ato ang admonition, pagtulon-an ba kanang naga-murmur, malaglag yun na. Upon whom the end of the world is come. Nining katapusan sa kalibutan nga moabot, malaglag na, inigabot sa katapusan. Wana sa verse 12, wherefore let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. So busa kamong naghuna-huna nga kamo nagabarog karon, pagbantay mo kay base unya mo mapukan puhon. Kay ngano man, wa man mo nagtukaw nga naa ba mo'y sinina, wa ba mo'y sinina. Matod pa sa verse 13, there hath no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Aron mahibaw gyud mo sa pagdala ana, sao na to pag kinabuhi anang great tribulation. Una ang Ginoo dili gyud na siya pwede nga diin kung kanang pagsulayan na moabot. Ang Ginoo maghatag og iskapo, kanang dalan ba nga mo escape gyud ka. Kanang nagingon ako sa inyo provision, kanang wabot ganin ng tribulation, ayaw gyud mo kadlo. Ilisa naman ito ang lawas. Di na ta mamatay ba? Kanang gingon sa 1 Corinthians sa 15 verse 30, why we stand it parde every hour. Ngano man daw magtingog ta kanunay ining mahadlok ta kanunay. Mahadlok ta ba? Magdagandagan ta ba? Ngano man, mao bitaw na ang Ginoo nagingon sa 1 Corinthians 15:23, iput niya into order ang tao. Una si Kristo, sunod ang mga iya ni Kristo. Nga din iya nang ibutang kanyang kaaway sa tiilan. Nga ang atong last kaaway mo ng kamatayon. Sa ato pa, kung saan pagbuntog niya sa kamatayon, ilisan na mong lawas nga di mamatay. So mamatay pa din na. Mo man nagingon sa 1 Corinthians. Mo na in the twinkling of an eye, ma-change na. Mo na the last resurrection. Kana makaambit sa unang pagkabanhaw. The first resurrection. Mo bitaw na nga ma-practice ta nga na-resurrect na ta ba through the baptism, through the gitawag og kanang nabanhaw si Kristo ba, di ba? Mabanhaw dapat ang tanan nga bautismo hang gipanglubong. Ug dili pa siya mabanhaw, gilubong na siya, malumsan ra gyapon na. Mo nang giingon katong the days of Noah, the flood is like a figure of the baptism. Sama na sa figure siya, nangalumo sila kay nganuan wa man gud nanulod sa arka. Kung ikaw nabautismuhan ka, malumos ka, kung wa ka mabanhaw. Kanang new life, born again, new creation. Una, new creature. Bagong binuhat ba? Mo nang if any man be in Christ, he is a new creation. Bago na siyang nabuhat ba, di na siya mag-celebrar og birthday. Ako sa tinuod lang, di gyud na mawalas ako basta makadungog ganin ko sa mga pastor nga wa dahil sila kasabot ang ilang gisilibrar, ang ilang lawas dili ang pagka-born again kay wa pa man na born again sa ang pagsilibrar. Mora ni kapildihan sa katao ba puhol. Mo nang ako kung di man ni tinuod akong gisulti, awa ko mahimo nagsulti ra ko kuno. Mao man ko nagingon sa Bible, gipasabot lang nako kanang born again, mo bitaw nang deny nato atong self. Usa man ang self nato, kanang mag-celebrar sa atong self ba. Ingon si Apostol Pablo, sa tinuod lang dili na ta ato, iya na ta. Kabasa ba mo ana, di ba nakawali ng buwan? Sa tinuod lang daghan ako nabasahan nga di na ko ninyo masulti, pero ako yung ipadayag yun sa inyo. Sa tinuod lang dili naman kay iya sa Ginoo.
kung gi-crucified na ka, kung sa may yang gingon sa Galatians chapter 2 verse 20, I crucified with God, nevertheless live not I. Dili na ko ang nabuhi, but Christ liveth in me. The flesh, kanang birthday, which I live by the Spirit. Diyan na ka nabuhi sa Espiritu. Mo bitaw na ka ng unod-unod. Nagsilibrar pagka-birthday. Sa tinuod lang ako, iso kayo kumusultihan na ang tag. Gusto ko, may nasupok lang ng mga pastor. Dahil mga pastor, nagpusay lang birthday. Wala sila kabalo ka ng birthday is remembering na sa imong lawas. Di na gani dapat hinumduman nato atong nakaraan, mga nangagi. Kaya nga naman, we are anew, old things are passed away. Behold, our things are become new. Bag-una ba? Bag-una. Ayan o, pagpanundog. Unang ningon si Apostol Pablo sa Roma chapter 12 verse 2, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is acceptable and perfect will of God. Dili man nimo ma-prove unsay perfect sa Ginoo, kay nga naman sige magkaguyon-uyon. Nag-compromise man ka, nag-conform man ka, murag ang imong ginabuhi, murag kalibutanon lang gyapon ba? Tigang kalibutan lang gyapon ka. Sa tinuodan nata sa kalibutan, pero gipagawas ta dili sa kalibutan, sa mga daotan buhat. Kanang birthday, dautan na sa Ginoo, kay flesh man na. Dilansang na niya itong unod, ang unod na to. Wanang niingon sa Roma chapter 8 verse 1, there is therefore now no condemnation who walk not after the flesh, but after the Spirit. Ang dili na ma-imperno, dili na makondenar, kadtong naglakaw sa Espiritu, dili nang naglakaw sa unod. Ikaw daw kuno, kung mag-celebrar kag birthday, asa may mong gisilibrar? Ang pagkatao nimo sa Ginoo, pagkatao nimo sa imo pagkatao. Klaro man, di ba? Sa ato pa, wa pa ka nabago, wa pa ka nabanaw, wa pa ka na born again. Kaya nga naman, flesh lang, yapon flesh. Ang problema na kaya ko rin sa nagsulti ini, kung naapalay dagay mga pastor, siguro, sila kasabot. Kunya karon unsa may buot ako pasabot. Tama maning Bible. Nya mali di akong pagsabot, unsa ba akong pagsabot? Be, sabta daw ninyo, be, mag-celebrar mo birthday. Okay ba na? Sabi nyo, sa tinuod ka ng birthday, no? Muna hinungdan si John the Baptist namatay. Mag-celebrar mo, hawa mo kabalo. Inyong gipatay si Kristo. Kung sa hinungdan nga namatay si John the Baptist, sa birthday. Kung wala pala yung birthday, amigo maunta sila ni Herodes. Amigo kayo sila, close. Mana si John the Baptist, si pambautismo, kay close man sila sa gobernador, si Herodes. Niya kay namay Herodias, babae ni si Herodias, na si Herodes laki. Niya kay nakagusto man si Herodes kang Herodias. Adto sila dito sa panahon sa birthday ni Herodes, nagselebrar si Herodes. Unya karon ang anak ni Herodias, dancer man, gipasayaw sa tunga ni Herodes, pirti mang lipaya kay hawd man kayo musayaw. Nahimuot yun si Herodes, manang nakasulti siya, giingnan niya tong babae, anak ni Herodias, kung unsay imong pangayoon sa ako abisag katunga sa iningging harian, sa akong palasyo, ihatag na ko nimo. Amo to pagkadungog sa nagdagan sa inahan, sulti pong inahan. Ayaw na lang pangayuan ang katunga sa gingharian. Pangayo ang ulo ni John the Baptist. Ano, kung ito yung gingon, nag-uol ang hari o si Herodes, king anon, friend niya, tuwa sa prison, kaya gipapriso man sa mga kuwan, mga siluso ba. Wato, patwa, bisag nag-uol siya, mo nang gitawag ka ng hari, pulong sari, di pabali, tinuod na. Ang hari, doon na ginay palabra de honor, labi pa ang Ginoo doon, di ba? Moto nga din, si John the Baptist, gisuguan din sundalo. Hingo mo si Herodes nga, pangayua ang ulo ni John the Baptist kung isud sa bandihado, putang sa tunga. Mao gito gihingo na lang sa hari, bisag nag-uol ang hari, mo na history. Mo bitaw ng kanang celebration sa tinulang, maura na di nato kaluwasan ba?
Ayaw ko hinabakakon. Kaya siyempre mo, manggina kung naon na to, kung nag-walk ta after the flesh, there is condemnation. Ang gingon, there is no condemnation who walk not after the flesh, but after the Spirit. Katong naglakaw sa Espiritu, kung sa man ang natao sa Spirit, is born again. Ang natao sa unod-unod man, ang natao sa Espiritu, Espiritu. Kung ikaw natao ka sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, iya ka sa Ginoo. Who led by the Spirit of God, they are sons of God. Gigyan kayo ng Espiritu sa Ginoo, ang gingon sa pulong sa Ginoo, nga mauning Espiritu, ayaw na isilibra na imong lust of the flesh. O bito nang daghang gay, dili maluwas. Kaya nga naman, may nagwali ini, siguro dili sa Tibok distrito, ako rin nagwali ini. Pero di ko mahadlok kung ila kong pangutanon. O bito na, ugma na kami meeting, basta na yung mangutanan sa ko, kabalo na gina sila. Nga ako, musulti ko pulong sa Ginoo, bisag kinsa akong katubang, walihan dahil pa. Sila, wak man sila pulong, musulti lang sila, amo, kuwan man ang Ginoo. Ako tagaan dahil ako bersikulo, mo man nagingon sa bersikulo. Diba? Sa kuyaw gyud ni glory to God na nga. Siyempre, himasa manggod ko. Hindi kayo masa. Mabita na din. Dili na to tintalo ng Ginoo pinaagi sa pagbagulbol. Kina kung gisulti ninyo, naara ninyo, basta kumusulti, magbagulbol, wala na ko ilabot sa Ginoo na muna nagbagulbol. Ingon pa niya sa Titus chapter 1 verse 16 ha. They profess that they know God, but in words they deny Him, being abominable and disobedient, and unto every good work reprobate. Matagbuhat nga matarong o maayong buhat, reprobate, disqualified. Kanang kung sa ato pang sinultian ba nga palpak di ay Kristohanon na palpak. Kay nga naman, disobedient. Ang nabuhat niya, abominable. Kanang gikaligut-gutan sa Ginoo, kabalo mo sa nang abominable nga naa sa Ginoo. Kanang mga tao nga kusog mo tuldo og tao, maumunggo na siya man hinungdan. Kanang mga taas lugliog ba nga hambog kanang mga kuyaw kay mananaw mo na gingon ni Solomon sa Proverbs, mga abominable man. O bitaw na kumanita diri maghambol dita, ayo mo pangambot. Kung do na mo helicopter, sagdi na mo helicopter, anigyon sa Ginoo, manang humble yourself in the sight of God, and He will lift you up. Mana yung gingon sa 1 Peter, draw nigh to God and He will draw nigh to you. Kung mudool ta sa Ginoo, maghambol ta, aron ang Ginoo mudool na to. Mana yung gingon din, He reprobate, disqualified. Sa Roma chapter 1 verse 22, ingon pa ni Apostol Pablo, professing themselves to be wise, they become fools. Nagpakita sila nga sila mga bright, mga wise. Mga, naabito ko na istorya nga, dito ko na kaingon ko ba, Lord, bayita rin, no? Ilan di ba ka nga po mga kauban ng pastor, naapay, ang amo ang sekretary niya is doktor, na chief of police, mga pastor niya, naapay gitawag ko ka ng, sa to, kasi mga nagkot, mga dinikuan dahil, mga crown police lang, mga, kana akong amigo kayo diya sa Harvest House is, huwag ko na siya teacher. Ako ra taon, kung sumay na anak ko, preacher man lang ko. Preacher. Pero wag ko mahadlok anak, kaya nga naman. Ang Ginoo dapig na ko, kaya mao na yung gingong, gipili niya ang wala kaalam, aron pagkaulawan na kaalam. Mao na ang gigamit sa Ginoo, ang mga dishonor things. Anong mga butang nga gi-dishonor nila. Mao na ang gingong sa Matthew 7:23, I never knew you, depart from me, ye that worketh iniquity. Anong mga tao nga diin abominable, disobedient, or disqualified, ang ilang gipangbuhat iniquity na. Mabito na naipulong gingon, acquaint yourself to the Lord. Kanang ipailago na imong kaugalingon dia sa Ginoo, ba kumani ka dinhi, Lord, ni ako diri. Dili na kay moadto ka sa simbahan, ingna ang Ginoo, Lord, ni ako diri, ang Ginoo nasayo sa tunahuna. Kung magila ka sa Ginoo nga buhi siya, isulti ang tanan nga kumani ka dinhi, Lord, ni ako gidala halad, dawatan ni Ginoo.
Unya ihalad po niya akong kagalingon kay mao man ang mga halad nato. Unya muawit ko Ginoo dawatan ning awit nako. Dili lang kay ingon nga basta muawit lang. Parang ang pag-ilagot sa Ginoo kanang tinuod ba nga musulti gyud ka ba? Musulti magani ka atong patay. Wato ka sa minteryo, musulti ka. Pero ako di gyud ko mato, bahala na sila. Kaya nga naman. Kung sa gingo sa Ecclesiastes, there is no knowledge. There is no device in the grave. There is no kanang wisdom. Wala na tanan. Pag once nga musulti ka diha, murag wa ka kabasag pulo sa Ginoo nga wa na gyud nay mahimo. Mo bitaw na nga kanang grave is bana siya. Kanang nakalimot na sa Ginoo. Ingon pa niya din sa Mark ha. Ingon nga atong gibasa mo to nga mag-watch lang daw tayo ni Jesus Christ. Sa Mark chapter 13 verse 35. Watch ye therefore, for ye know not when the master of the house cometh at even in the midnight, at the cock crowing, or in the morning. Sa Matthew chapter 24, sa diya nga si Kristo nagsulti sa mga ilhanan, nasa sulti nga ilhanan ha, mo nang dili na taangay mahadlok. Ang usay iyang giingon na lang, pagtukaw na lang mo. Wala ako, muingon po kunyo, pagtukaw na lang mo, kundi mo mutuo sa magwawali, o sa puro na lang. Wala iyang giingon sa Matthew 24 verse 42 to 47. Ingon pa niya din niya, watch therefore, for ye know not what hour your Lord that come. Sa 43, but know this, that if the good man of the house had known in what the thief would come, he would have what, and would not have suffered his house to be broken up. Matod pa niya kay sama man daw sa kawatan si Jesus Christ. Unya kung ang tao daw kuno, ang mayong tao nga nagabantay sa iyang balay, kung kay balok pa lang siya kanusa mo ana diya ang kawatan, di gyud siya motugot nga diin mawala o mabungkag na ang iyahan balay, magsaper ang mga tao. O kini kawatan ra ba bungkagon ra ba gyud na pangitao gyud na niya tanang mga gusto niyang madala. Mo na sa dang Ginoo daw kuno kinahanglan magtukaw ta. Kaya ang Ginoo mangawat lang. Bungkago na niya mga tao nga mga di kabantay. Wabita kung ikaw good man, kinahanglan magbantay ka pag abot kung si Kristo man ang kawatan, dakpa. Kaya ang dalong kaniya dito kanang ipakawat imong kaugalingon ba? Mo ni buot pasabot kung sabto nato ba kay sama man gud siya sa kawatan. Di siya magpahibalo. Unya kung ang good man kabalo, unsa may buhaton, di siya mutugot nga bungkagon na niyang balay, kinahanglan maapil siya kay Ginoo gud na ang one hit dinhi. Mo na iyang gingon dinhi sa 44. Therefore ye be also ready, for in such an hour as ye think not the Son of Man cometh. Mo na mag-andam puta kay wata kay balo kanus ana mubalik ng anak sa Dios kay sama man sa kawatan. Oh, ready gyud ta. Kung ang kawatan man gani bantayan sa mga tao sa tagbalay kay di siya mosugot, nagtukaw gina siya. Mo na magtukaw punta kaya Ginoo hapit na mubalik. Mo na akong gisulti ninyo karon, mo na akong painumdum ninyo 4 months tong gingon ni Jesus Christ nga akong giwali sa inyo kadto pagsugod sa pandemic, naa na ta sa 3 ka bulan. Ambot kung o hapit na ta mao man ang 3 ka bulan kay 120 years days man ang akong nasabtan kay 120 years na ba gibuhat ang arka ni Noah. 120 years. At tuwa diri gingon ni Jesus Christ iyang i-finish ang iyang gulaton because the harvest is 4 months na lang. Nya kay kada Domingo raman tamwani dinhi, mag-iyat ta sugod atong pandemic is kanang 120 Sundays na ta. Kamo na lay pag-iyap nya bantayin ninyo. Kay pabantayon man ta, di man ta pwede di magbantay. May nang naatay clue ba, naatay goal, naatay kanang gilantaw ba, kanang nagtutok gyud ta ba sa butang mahitabo, dili lang kay ingon magpaabot lang. Unya kun di ka kabot ka, di man ta kay kabalo, mo nang giingon naatay dapat sundon instruction. Therefore be ye also ready, for in such an hour as ye think not the Son of Man cometh. Sa verse 45, who then is a faithful and wise servant, kinsa man katong matinud-anon og
mga wise nga servant, whom his Lord hath made ruler over his household. Nga din ang ilang Ginoo nagbuhat kanila og mag-roll ining balay to give them meat in a due season aron siya lalay mohatag ng pagkaon sa due time panahon. 46, blessed is he that servant, bulahan ng servant na, whom his Lord when he coming shall find so doing. Bulahan ng servant na siya gitagaan, oy, ikaw usay magpakaon diri kay ngano man ang atong anak nag-take journey manggod. Ya, wa pa ka kabalo mo nang hinungdan nga diin nga iyang gibuhat katong gisugo sa iya gitagaan sa authority nga magbuhat kay servant man siya. Mo nang niingon siya bulahan ng serbata na kanang sulugoon nga na. Bulahan na siya kay maabtan jud na siya nga magabuhat. Nya kung way gisugo kanang servant walay buhaton. Mo bitaw nang Ginoo naghatag natong authority nga mubuhat dito sa bulaton so atong buhaton mangandam ta so atong andamon. Kanang giingon nga ang iyang pangasaw unon gigranted na sa iyaha nga diin mag-arrange og fine linen. Muna atong bantayan kinahanglan kanang righteousness is the fine linen of the saint kanang mga tama gyud. Muna nagtudlo ko sa inyo og tama. Ang tama gyud kung ikaw na born again na new life na creation na new creation ayaw na paghinumdom sa imong unod. Pinataw makapag-usap, di ba? Nagkaywa kay baluan na. Pero kamo kay balo mo. Una, bisa pagkaroon, taknaan nga diin ikaw mubuhat, ana. Katong mga daan nga mga karaan, bisa pa mga magwawalig, wala kabalo na. Niya ikaw nakabalo na. Munang gingon, ikaw ang itawag sa Ginoo, dili sila. Wabita na nga ako mo, hangyo gid pud ninyo, kay sama gud niingon ni Apostol Pablo nga nagbig gid siya ba? Nagbig siya ba? Naghangyo, nagvisits. Kanang by the mercies of God. Wala. Pinaagi sa kaluoy sa Ginoo, kanang kaluoy sa Ginoo is gamay na lang na. Gi-extend na lang niya mo na hangyuan ninyo, Lord, ayaw gyud ni pasagdi. Dili na pwede nga din mag-alagad lang ta nga din wa ta na ngayon sa Ginoo. Ang Ginoo may magbuhat sa tanan. Siya nagbuhat nga ang tao maluwas, siya ang tao nga butahan, ang tao amangon, ang tao madisgrasya, ang tao mawala. Siya ang nagbuhat tanan sa tinuod lang. Walay nabuhat diri. Pinaagi kaniya ang problema na kay di mo tuo sila. Kanang imong pagkadato, kanang imong pagkapobre, kanang imong pagka gitawag og na will known ka, ang Ginoo nagbuot ana. Kung sala kabutang ang gingon sa Ginoo nga tahura ang Ginoo gimaya og dayeg siya kay tungod gihatag na sa imuha. Mo nang gingon sa Matthew chapter 26 verse 41. Watch and pray that ye enter not into temptation. The spirit is indeed is willing, but the flesh is weak. O mo na ni. Nganong mag-ampo man ta, magtukaw tas pag-ampo, kanunay ta mag-ampo, kada gabi gino pag-ampo kay nagtrabaho mamug adlaw. Pagkagabi ayaw kun palabi ko magtan-aw man ang TV, ang inyong nauna nasa Ginoo, pwede man na, di ba? Pwede man gani na mo ani mo diri yung nauna nasa gawas. Kung sa pagkanang kanang butan-aw pag TV, mag-Facebook ka niya, imong nauna nasa Ginoo, pwede man na. Ayaw lang gud i-concentrate ka. Nga din kana mao na gina imong kinabuhi, mao na imong negosyo, mao na mingo pa ka na taon ka, ay samok da, ay samok. Ngita na lang away kay ngano gi-concentrate mo. Pwede ka mubuhat sa tanong bulaton diri kalibutan, pero imong nahuna nasa Ginoo. Labi na nga ang Ginoo hapit na mobalik mo na iyang gingon, watch and pray that ye enter not into temptation. That the spirit indeed is willing, but my flesh is weak. Tinuod man gyud atong lawas, weak man gyud ni. Nya gusto gyud ta sa Ginoo, gusto gyud ta maluwas, gusto gyud ta maapil, gusto gyud ta mahimong Kristiyanon. Pero sa unta man atong lawas, weak man ni. Mo na magpaabot na lang ta when the perfect will come. The imperfect will vanish away in the twinkling of an eye. Mo na itong pabuton mo na ani gyud mo diri. Muna nga, abi ni mo, nganong wingon ko sa'yo, kay nganon, sa'yo manggod ang Ginoo mo proceed, ka nang muhatag ba, mo reward ba, ka nang gingon sa Roma chapter 3 verse 11, siguro, Roma chapter 11 verse, siguro na 34, kinsa to'y makauna, mo to'y bayaran niya, pulong na niya, kinsa to'y makauna, mo to'y bayaran niya, doon ay illustration ni sa Ginoo ni Jesus Christ nga dunay will atong una dito sa Israel nga dunay will dito nga diin
dunay time nga muuyo ganito unya ang tanan mga masakiton bisa unsang klaseng masakiton bisag himalat yun ka basta paguyog makasuod gani ka sa pool kanang pool dito nga tubig muuyo ganito pagtunlod nimo ayo gyud ka bisa unsang klaseng maayo ka kay ngano man ang makauna ra man nya kay pag umaguyog ato ang naiwit bisag nakatunlod na di maayo kay ngano man wa man siya kabantay nga ni uyog. Naalang gyapon na dito karon pero naisulat na sa Bible ha mo bitaw tong naay puy gisulat nga ang bakol gyud di naging kaabot dito so man niya pagabot nga di naman siya wa may mutabang niya kaya ang mga tao pud mo adto gusto man mo to si Jesus Christ na lang lagi ani ha giingnan na lang ayaw adto dito naa naman ko diri tindog ug ayon niya ingon na nakakuyaw ang Ginoo nga atong gialagaran tinuod na mo na nga unsa pa maatong kadlukan mo nang ani gyud mo dinhi kay kini atong life ya sa Ginoo kung kita iya sa Ginoo kung giluwas ta gilukat ta gitawag ta gipili ta niya mo nang gingong bulahan ta ani kita dinhi aron mahimo kang bulahan ani diri bahalag pobre ko ka kay bulahan man tong mga kabus nga naa sa espiritu kani nagisgot ta og butang sa espiritu mo na yang gingon dinhi sa Matthew chapter 6 verse 13 nga matod pa niya usa ka gitudlo niya sa prayer ha, and lead us not into temptation but deliver us from evil. Muna usa kung mag-ampo ka, usa man imong i-pray, Lord, ayaw ko pugiyay sa mga temptasyon gud. Ayaw ko giyay kung nakadawat kag bonus dako. Tentasyon man na, di ba? Manang giingon spend wisely, no sa kalibutan, i-spend daw na wisely. Sa so, pag-spend wisely, kanto kag mall hurot man na mo nang magpray ka sa Ginoo Lord lead me not into temptation bisag kwarta ni kay balo ko Ginoo nga diin makatintal yun ni pagampo sa Ginoo kung unsay angay kanang kung mahimo kanang kwarta nimo kanang makapalit ka og butang nga magamit nimo nga makalagad ka sa Ginoo yun ana man gud unta na gihatagan ka sa Ginoo aron magpasalamat kaniya mo man ang giingon dito sa 1 Corinthians o sikan ba to nga matod pa ni kini atong administrasyon bilang Kristohanon is to give more abundant mo bitaw na nga ang seed iyaha daghang kagliso patubuon na nimo pagkatubo pagkabunga ibalik pud nimo sa Ginoo aron ang Ginoo mo balik na pod mo na nga mo cycle na ang imo ang blessing mo na ang tao dili pobre nga iya sa Ginoo mo na ang tao walay problema dili ta makaingon nga din naay mga magwali pud usay moingon sila nga din pasalamat sila naa sila problema nakalabang pero giagian nila ang problema ang tudlo sa Ginoo is peace dili problem kung naa may moabot nga problem amo nang giingon wa kay peace kung naa kay peace the fruit of righteousness is peace man wa kay problema bisag muduol ang problema di na problema na mo kay kwarta usa pa may problema ho nimo ang Ginoo may mo supply. Wa bitaw na usahay ang tao ba dili makasabot sa power sa Ginoo. Tama to yang gingon. Wala mo ka ibaw sa scripture nor the power of God. Wala mingon ko ninyo ang Ginoo gamhanan. Wa bitaw na ako'y kalinaw. Wala mingon ko ninyo amot kung napabay kalinaw nga ako nabatunan o tao nga nakabaton kog kalinaw na ko. Unsa man ko problema? Wa man ko'y problema kung nawad ako bata nga mo problema man ko individual man ni gabud dito di man ako na siya makauban dito kay kita na tao lang tag kalibutan aron pag halad sa Ginoo mana kay ako gusto man ko nga maiyag ko sa Ginoo kay naa man ko'y kadlok sa Ginoo man nga naningkamot gyud ko mana ang Ginoo dili mo lead nato sa temptation kung mangayo ta sa Ginoo pangayo gyud mo mana nga aron mahibawa niya nga din ikaw nag-ilabag yun niya mo na nga ang tudlo sa Ginoo is mo nang i-honor ang Ginoo mo na bisan si David niingon siya lead me not when my life is overwhelmed lead me not lead me into the rock that is higher than I kung ma-overwhelm man siya kung ma-unaware man ka pangayo sa Ginoo Lord basig makalimot ko pagbalik nimo ha pag-pray kay weak man ni atong lawas kabaw mo sa nay weak lubat ba lubat natural man ginatong lawas maibog, natural man ginatong lawas masuko, natural man ginatong lawas masaag ginagmay pero pag pray sa Ginoo kay kanang imong pagkasaag nga dili gyud ka malahos ba? Dili gyud ka matimtal ang imong pagkasalaag
nga kanang dili nakakaanhin na hinuon kitagaan ka sa Ginoo abino sa tinuod lang ang Ginoo may nagasupply na to kana akong pagpanarbaho gilan ako nga ang Ginoo na mo bitaw na nga sa tinudan. Glory to God mo nang gingon Lord wa ko nanarbaho para sa kong gagaling nanarbaho ko para makapadayon pa mi pangalagad nimo supply support mo support ko sa kong pamilya mo na nga kanin yung gisupport sa Ginoo ibalos na nga ninyo mo na nga dalay ko ng Ginoo nga kamo gitawag sa Ginoo. Mo na yang gingon diri sa John ato ning basahon sa John chapter 17 ato ning tiwasun-sunod kinina lang John sa John chapter 17 pasabton ta mo ining John ha magsugod ta sa 14 hangtod sa 17 I have given them thy word and the world hath hid them because they are not of the world even as I am not of the world. Ako ning gihatag ngadto kanila ang pulong nga ang kalibutan magdumot kanila. Kita mga Kristiyanong gitagatag pulong unya kaning kalibutan magdumot nato because they are not of the world kay dili mangguta iyak sa kalibutan even as I am not of the world. Bisan ako dili ko sa taga-kalibutan, mo na mga kalibutan, mga tao masuko nato kay ngano man lahi man niya tong tulunan, masuko. Gusto mo nga di sila masuko, dili ka mo niyang gingon sa Ginoo nga gitagaan kag pulong. Once tagaan kag pulong ang kalibutan magdumot nimo. Pero kung di na sila magdumot, amigo mo tanan, walay pulong sa mga morning nga diin sila magdumot nato o magdumot nako kay ngano man ang pulong gihatag sa Ginoo. Kaya nga naman, ang kalibutan, magdumot, kay tungod kay si Kristo, dili mo po siya tagang kalibutan. Sa verse 15, I pray not thou shouldest take them out of the world. Ako, wala, nag-ampo ninyo, nga kamo kwaon ako dili sa kalibutan, dili tamo kwaon. Pasuruyon ta pa mo sa mall. Pasuluyon ta pa mo bisan asa. O manibot pasabot kay di kwaon ba manang mingon man gud ang tawo nga usa na lang di na lang dita manuroy, usa na lang di na ta maghapi-hapi, usa na lang. O mo ni yang bot pasabot. But that thou shouldest keep them from the evil. Iyatang kwaon dili sa kalibutan kundi sa tanang buhat sa kalibutan nga dakutan. Nga halos na lang musuroy ka because of the lust of the place. Kay naamong kay naibugan dito, naamong kay wala ka ng mga evil things ba nga imong gibutang sa imong kasing-kasing nga manarbaho ka tungod kay doon na pa kay desire. Hapit na mo balik ang Ginoo, desire lang yapon na nimo sa kalibutan. Panarbaho lang gud niya kanang kwarta dia, unsay bahin mo ana buhata. Nga makaandam lang gyud ka, man gingon wala ta kuha adres sa kalibutan. Kundili ay gawas lang ta kining buhat sa kalibutan ba nga kanang halos na lang nga din kanang atong trabaho para sa atong kagalingon dili makabuton tag mga bala. Abi nimo hapit na mo balik ang Ginoo. Usaon pa man nimo be? O bitaw ko kanang akong balay nga gisultihan, suko na akong kauban nga pastor ko ilang man ang balay. Iko pag ako na to ning balay hapit nang gira bungkag lang gyapon di ba? Sala ni kabala tatawa na siya unya maglagot ba. Tinuod lang gyud na. Asa man na padulong be? Kung ikaw nagila sa Ginoo, di ka mutuwa ng ending. Nga gani si Jesus Christ o ang 12 disciples ng utana unsa man panahon nga matapos na ang kalibutan o gisulti niya ang pandemic. Pestilence. Kasakitan ba? Mao man yung pestilence nato gitawag og pandemic kay whole world man. Epidemic kay kung siya ilara pero kay whole world naman one of sign na niya, third to the last sign ng pandemic kay whole world. Ang ikadua mo ng second to the last is war. Ang ikatulo is one world order. Mo na nang markahay na. Mo na nga kininggira gamay ra ni kalit lang ni aron buto ng kinsa na imo hari dis kalibutan nga din wala na makadaog niya ug nga mao na
ihulog na si Lucifer, si Satanas, sa old serpent, the accuser diri sa kalibutan, nga di na siya pasudlon, kay pagawason na siya dito sa langit. Unya, muani siya sa kalibutan, mo nang musulod siya sa kahari, nga diin, mag-double time na siya, o trabaho, aron tong mga tao nga nagpaluya-luya, makaabig pa niya. Pinagaagi sa sign and wonder anang iyang sudlan, kay Christ po na siya, pero anti-Christ na siya, kay nga naman, nabanaw po na siya. Himuon po ito niyang gibuhat yung Jesus Christ nga nabanhaw, mabanaw po na siya. Mo na gingon sa Revelation, wala araw ang mga tao mutuo niya, kunya kadtong mga kuyang, mga wala kayo pagtuo, labi ng buhay pulong sa Ginoo, wala yung instruction. Follow gyud siya, unya ma-persecute lang itong uban kung di mo dawat sa marka. Kaya nga naman, nahibaw naman sila sa pulong sa Ginoo, kaya nga naman, once gani nga ikaw mamarkahan, di na makamaluwas. Mo na yung gingon din sa 16, they are not of the world, even as I am not of the world. 17, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Tanawa, pinaagi sa kamatuoran, kanang tinuod ba mo nagi sanctify ta sa kamatuoran, di lang kay giingon nga padayon ta pangalagad, mangandam na ta. Isuot na nato ang fine linen, kay gigrant yun na sa Kristohanon, labi na nga magtukaw na ta, kay nga naman, wak man ta mahibaw sa panahon. Mabita na ako mingon ninyo, be watchful and strengthen. Anang remaining time, wala nga atong bantayanan. Manang ningon siya sa pato, redeem the time. Ato ni paymuslan ng panahon, di ba? Samtang nga, mas na lang ato ang gamiton. Basig muabot ang panahon nga, di natapan yun si Bagay Kira na, sa pa ba diya. Muna nga atong pangayon dyan sa Ginoo, nga sa dili pa may tabo ang tanan, ilisan na niya ang atong lawas in the twinkling of an eye. Muna panikamot yun mo kani, muna kung gingon kaninyo ha, paalag di mo ganahan, sayo mo kay maura na tubagon sa Ginoo, sayo lang yun mo. Kaya nga naman, wata ka balo, kung sa'y plano sa Ginoo, manindog tanta ha?